Ang buhatan sa veterinary ni Dakbayan sa Osamis padayon ang pagmonitor sa mga hayop sama sa baboy ilabi na sa hilisgutanan sa African swine fever o uban pang mga hayop. Nining bulan sa Marso ang tibok Pilipinas ang nagsaulog sa Rabies Awareness Month. Hinungdan nga nagpahigayon og programa ang Veterinary Office sa ilibring pagkapon sa mga iro og iring nga laki diha mismo sa buhatan sa veterinary. Sa matag adlaw Martes, Miyerkules ug Huwebes, sulod ni mga adlaw adunay napulo ka iro og napulo ka iring sa matag adlaw nga na-schedule. Tululang ka adlaw matag semana ang pagpahigayon og pagpangapon sa iro og iring nga laki. Og tibok bulan sa Marso kini nga programa. Nagtanyag usab og libreng bakuna ang buhatan sa veterinary. Matud pa ni Dr. Lourdes Callao nga kung nagplano mo nga magpakapon sa inyong iro og iring, moadto una sa ilang buhatan kay usa sa mga requirements sa pagkapon nga nabakunahan og rabies ang inyong iro. Og naa sila mo anhi diri sa atong opisina, pwede po sila makaabil sa atong free nga rabies vaccine, anti-rabies vaccine. Dayon, kung magpakapon manggod, isa sa atong requirement ang nabakunahan og rabies. So katong nagplano nga magpakapon, ani sa mudaan dire kay bakunahan nato ayha mo pwede ma-schedule. Si Dr. Lourdes Callao sa buhatan sa veterinary ning Dakbayan. Gidugang ni Callao nga katong namuhi ilabi na sa iro ug iring nga unta responsable ka sa imong mga hayop. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.